Unanimous nga gipasar sa third and final reading sa Hunta Probinsyal ang 15 bilyones pesos nga 2021 annual budget atol sa regular session niadtong Disyembre 7. Sa wala pa aprubahi ang budget, gihatagan og higayon ni Bukal Glenn Soco, Chairman sa Committee on Budget and Appropriations sa Hunta Probinsyal, ang iyang mga kauban nga mangutana kabahin niini. Sa iyang privilege speech, matod ni Soco, ang 15 bilyones pesos nga budget usa ka vital component aron makabangon ang ekonomiya sa lalawigan sa Sugbo nga naluka pa tungod sa restrictions nga epekto sa krisis sa COVID-19 diin daghang kinabuhi ang nangaapektuhan ug mga patigayon nga nanirado. Ang bukal kinsa usa-usab ka magpapatigayon nihulagway sa 2021 annual budget nga usa ka investment alang sa kaugmaran sa kalungsuran nga maoy gitinguha ni Gobernador Garcia ubos sa enhanced countryside development. I would regard it as an investment actually, no, in the right direction. Okay, once these programs will be implemented, it can boost investments in the countryside. It can make the travel of goods and services faster, and likewise it can enhance the delivery of the basic services of government, no. So once this will be implemented, it will redound to more economic activity in the entire province of Cebu, which will actually speed up the economic recovery of the province of Cebu. Si Vice Gobernador Hilario Davidio III, presiding officer sa Provincial Board, nakadaig sa gibuhat sa gobernador nga nangunay og depensa sa maong budget. Imagine the governor had to be there, no, to present, to request the approval. Nahimo mo wala siya ato because we already know sa kuwan, but still she went there. Malipay punta, siya mismo, the Governor Garcia mismo ang itambong yun. We hope na with this budget, makapot na to ang plano projects ni Governor Garcia. Sigon ni Soco, ang maong annual budget miagi sa insaktong proseso sa wala pa uyuni sa Local Finance Committee o sa iyang komitiba. Ipasar ang budget nga walay sami, no? And I'm happy with the support also of the Committee on Budget and Appropriations and likewise ang Provincial Board as a whole. No? It went through a schedule on first reading, ang committee report, second reading, and karon ang third and final reading. So we're able to really finish it according to the schedule that we have set. Si Bukal Kerry Shimura, Chair sa Committee on Public Health and Social Services, nipadayag sa iyang kalipay nga gihatagan og prioridad sa gobernador ang upat ka provincial hospitals ug 16 ka district hospitals sa sunod tuig nga budget. Dako gid siya og gibutang nga budget para sa atong health. So malipayon kayo ko nga kami tanan sa provincial board full support gyud ang ang gihatag ng Governor Gwen para sa iyang mga kaayuhan nga gihatag sa probinsya sa Sugbo. Ubos sa makasaysayanon nga 15 bilyones pesos nga annual budget, 6.2 bilyones pesos niini gigahin alang sa social services, 5.8 bilyones pesos alang sa economic services ug 2.9 bilyones pesos alang sa general services. Nalakip usab sa maong budget ang 8.2 bilyones pesos nga gitagana ni Gobernador Garcia alang sa development and infrastructure projects nga ubos sa annual investment plan nga giaprobahan atol sa tigom sa Provincial Development Council niadtong Nobyembre 11. Apil dinhi ang dugang pagpasimento sa provincial and barangay roads, pagpaayo og pagpatukod og mga taytayan, pagpahimo og mga pantalan og drainage system, slope protection og flood control structures, pagpalambo sa waterworks system ug daghan pang mga proyekto. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.